Guys, appeal ko parade guys. So karon ang unang adlaw sa Press Freedom Week celebration. Pizza 20 hangtod na ni sa 25. So nakaready na ang mga sakyanan sa mga sakop sa media. Dahil lain kini nga mga sakyanan ang ania karon o gagani tanang outlet sa media no niya. So gipag-arrange pa karon ang tanan nga mga sakyanan nga mo appeal niining maong motorkada nga himuon. So bago pa na human ang kining Santos nga misa unya ang pag-ready na pud sa mga sakyanan. Dito ang IFM dito ang ubang mga sakyanan sa media. So nena ready na kini appeal ni ang ako ikapito. So ang Radyo Ultra guys ikapito kita nga sakyanan nga mo appeal. So naguna dito ang Magnum Radio onya IFM sundan dayon sa sa bato niputo namang mga balon. Okay, so dinig ipang arrange pa ipang tanaw pa karon. Okay kini mga apil ga pulis parada motorkada kini mga niya dinhi. So ni ang mga sakyanan guys wala pa maka-ready ang uban. So ang uban nagkamulo pang balita. So sige pa sila nga balita karon. Guys. Na. Si Rod Osionis, Alan Pilan, Edgar Navarro, John Paul Barsopia. Naupaw na John Paul no, nagkadato na ni bata kay naupaw man. Pasti lang paita. Okay. Ang nag-video upaw gyapon. Mamaor kay Merisa. Guys, muna guys. So ready na mi. So ako pa na problema sila mga sinina o pa sila puno yung mga sinina. Okay. Ako pa sila puno ilang mga sirina guys.